Ngayong gabi sa tanan. Tosong pakpakan ang Ginoo mga igsoon kay faithful si Lord mga igsoon. Amen? Nahigugma ang Ginoo sa atong dagsa-dagsa ka kinabuhi. Amen. Nindot gyud ang Ginoo mga igsoon. Lami gyud ang Ginoo, di ba? Imo ba nang nabati mga igsoon? Ako nang nabati ang Ginoo, lami gyud kay ang Ginoo. Amen? Hallelujah. Manindog tang tanan. Thank you Lord. Basa ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon, diya sa Romans 8:35 to 39. Romans 8:35 to 39. Ako lang yung basahon sa Bisaya. Busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakitan ba, ang kalisdanan ba, ang mga paglutos, ang kagutom, ang kakabus, ang katalagman o ang kamatayon? Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod kanimo na maligro ang kami tanang panahon, nahisama kami sa ihawanon nga mga karnero. Ano siya, dili hinuon taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o ang kinabuhi, ang mga anghel o ang mga langit nung pamunuan o ang mga gahom o ang mga butang karon og sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan o sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Amen. Magampo ta mga igsoon. Ginoo, daghang salamat Lord nining kagabion. Yes Lord, thank you Lord sa imong gugma. Salamat Ginoo nga wala gayon makapahimulag kanamo nga gikan sa imong gugma Lord God. Salamat kay Ginoo nga ikaw ang Dios ning adlaw ning kagabion Lord. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo magapamuhat ug ikaw ang Dios ang mahimaya Ginoo. Salamat kay Ginoo, in Jesus name we pray. Amen. Makapanglingkod ta mga igsoon. Thank you Lord. Ang atong gisgutan karon mga igsoon, di ba nakadungog ta ani bitaw mga troubles, di ba? Unsa man mga problems, mga sufferings, mga kalisod, mga calamities. Di ba ato na nadunggan karon mga igsoon, ingon siya nga daghan kayong mga problema atong gibasa ganina, mga persecution o paglutos, mga kagutom, and danger, tanan, kitang tanan, nahimong nakaagita ani. Di ba? Ako nakaagi ko ani mga igsoon. Doon na usahay mga problema, mga trouble. Di ba? Halos kitang tanan o kitag yung tanan, naagid og ato gining naagian. O ato ning sinatian. So dili ta exempted. Di ba? Dili ta exempted kay nahimo kang nakaila na ka sa Ginoo. Moingon siguro nakaila ko so nganong naamay problema or naamay mga troubles o niabot o mga sufferings niabot sa akong kinabuhi. Yes, igsoon moabot gina sa atong kinabuhi because dili ta exempted ni ana. Amen. Apan salamat sa Ginoo. Hallelujah. Ingon siya sa verse 37, unsa ingon niya? Verse 37, dili inuon taliwala nining tanan, walay makapahimulag dili ni makapahimulag nimo sa gugma sa Ginoo. Kanang mga problema, kanang mga unsa pa na mga sufferings nga naa sa ato ang ginabuhi, kalamidad or mga ato na lang ingnon kaning COVID ba, o dili na mo'y makapahimulag sa gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi. Di ba? Maunay gugma sa Ginoo ug maunay iyang givow of love sa atoa. Mao na iyang pakigsaad sa iyang gugma nga na kanimo nga wala gayoy bisag kinsa nga makapahimulag sa iyang gugma nga na kanimo. Amen. Mao na mangisoon ato gyud ibutang sa atong hunahuna og kasing-kasing nga ang Dios nahigugma gyud sa akong kinabuhi ug nahigugma sa imong kinabuhi. Amen. Walay makapahimulag ni ana. Apan ang atong pangutan mao ni atong paghisgutan karon mga igsoon. Ang pangutana karon unsay angay buhaton aron dili ta mubulag sa gugma sa Dios. Unsa may atong buhaton aron dili ta mubulag sa gugma sa Dios.
Sa ato pa doon na day, buwat pasabot tayo mga igsoon day, pwede rin makabulag sa gugma sa Diyos. Pero aron dili ta mahimong mubulag sa gugma sa Diyos, doon na tayo pagabuhaton, number 1 mga igsoon. Kini, number 1, primero, number 1, likay ang sala. Likay ang sala. Ngano man likayan nato ang sala. Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon sa Isaiah 59 verse 2. Ang inyong mga sala mao ang nagapahimulag kaninyo gikan sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga mitalikod siya kaninyo ug dili mamati sa inyong mga pag-ampo. So buot day pasabot mga igsoon, ang sala mao din ay usa nga makapahabulag nato sa gugma sa Ginoo. So ato ning bantayan ning sala mga igsoon, ug kitang tanan nakabaluta unsa nang sala. Di ba? Ako nakabalo ko unsa nang sala, ug ikaw I know nga nakabalo ka unsa nang sala. Ug kanang sala peligro kayo na ngana sa imong kinabuhi. Ngano? Kay maunay makabapulag nimo sa gugma sa Ginoo. Amen. So na ako'y illustration karon mga igsoon. Kini nga illustration mga igsoon, sama kini siya sa ato na lang ang gugma sa Ginoo, di ba? Kani mao ni ang love ni Lord. O ang gugma sa Ginoo naadinhi. Once gani mga igsoon kay aron dili ko mahimong mabulag sa gugma sa Ginoo, magpabilin ko sa tagiya sa gugma o sa love. Amen? Kung maabot ang mga pagsulay sa akong kinabuhi, kung maabot ang mga problema kato atong gipanghisgutan ganina, kung maabot tong mga sufferings o mga problema o mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, dili og walay makapahibulag sa Ginoo o walay makapahibulag nako sa gugma sa Ginoo. Ngano? Because na ako duol sa gugma sa Ginoo. Amen? Ngano man tungod kay gigakos ko sa gugma sa Ginoo. Amen? Inyong nasabtan bang igsoon, apan kung ako mubiya sa gugma sa Ginoo ug moanhi ko sa sala, unsa may nahitabo nako? Ha? Unsa may nahitabo nako? Nakapaduol ba ko sa gugma sa Ginoo? Wala. Nahimo kong bulag ko sa gugma sa Ginoo. Ug nganong nahimo kong naming bulag? Because anhi ko sa sala. Mao na nga atong hinungduman mga igsoon, ang sala mao nay makapabulag nato sa gugma sa Ginoo. Amen. Mauna nga ato ginanglikayan ng sala. Malikayan nato ning sala sa atong mata. Maunay bantayan nato may daghan kay mga sala dinhi kalibutan na mga igsoon. Because gipalibutan ni sa mga sala mga igsoon. Mauna giingnan ta karon nga dili ta mo or mulikay kita sa sala. Ngano? Because maunay nakapabulag nato sa gugma sa Ginoo. Apan salamat sa Ginoo mga igsoon, maunay nakanindot sa atong Ginoo. Daghang panahon nahimutang nakasala. Daghang panahon nga naming biyata sa gugma sa Ginoo. Daghang panahon nga minghawa ta sa gugma sa Ginoo. Ug miani ta sa sala. Salamat sa Ginoo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful faithful siya nga mopasaylo sa imong mga sala. Amen? Dili ba ka makapasalamat sa Ginoo ana? Daghang panahon nahimutang nakasala. Apan mga igsoon, faithful si Lord nga mopasaylo sa imong mga sala, sa akong mga sala. Amen? Atong bakbakan ang Ginoo niya na mga igsoon. Amen. Thank you Lord. Mao na nga atog yung likayan ning sala mga igsoon. Amen? So ang unsa tay una? Likayan nato ang sala. Makapagaw. Yara dili mablian. Likayi ang sala. Number 2 mga igsoon. Kani. Lami po ni siya mga igsoon. Ayaw duha-duhai ang pulong sa Dios. Ayaw duha-duhai ang pulong sa Dios. Unsa tay una? Likayi ang sala. Ang ikaduha mga igsoon, ayaw duha-duhai ang pulong sa Dios. Nganong dili man nato duha-duhaan ang pulong sa Dios? Ngano? Because ang pulong sa Ginoo mga igsoon buhi kini ug ang pulong sa Dios mga igsoon tinuod kini. Amen. Ang pulong sa Dios mga igsoon mao ni siya kalanunon sa atong kalag. Dili ang tao mabuhi sa tinapay lamang kundi dili
sa pulong sa Ginoo. Mao na nga importante kaayo mga igsoon nga dili ta magduwa-duwa sa pulong sa Ginoo. Nganuman kay kalanonon ni sa ato ang kalag. Kung once gani nga mahimong busog ang atong kalag, once gani maigsoon nga perminti ta mubasa sa pulong sa Ginoo ug dili ta maduwa-duwahon sa pulong sa Ginoo, dili ug di gyud ta mahimong mabulag sa gugma sa Ginoo maigsoon. Nganuman tungod kay naa ang pulong sa Ginoo sa atong sulod. Nganuman tungod kay naa ang pulong sa atong kasing-kasing ug dili ta mahimong makabulag diya sa gugma sa Ginoo mga igsoon. Amen? Ikadto maigsoon, mao kini ang ato ang guide. Guide sa atong kinabuhi. Giya. Ang guide sa atong kinabuhi. In Salmo 119:105, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So buot pasabot day mga igsoon, ang pulong sa Dios, ang pulong sa Ginoo mga igsoon, mao kini mugiya nimo o mo lamdag nimo, kahayag nimo, mugiya sa imuhang alagianan. Daghan ta mga igsoon nga kinahanglan sama bitaw mangit-ngit, di ba? Lisod kaayo nang ngit-ngit diya, lisod kaayo kung wala tay kahayog o flashlight o unsa mga atong buhaton, mahimo gitang mapandol ba o mahimo gitang maadto ba sa kanal? Di ba? Nagkinahanglan taog kahayag. So kay nagkinahanglan man tagkahayag di sa gani kita nangita ko ubangit kita atong buhaton moabli ta sa atong cellphone aron mahayagan ang atong dalan. Di ba? So mao po ni sa atong kinabuhi karon mga igsoon, ang pulong sa Ginoo mao ang atong kahayag sa atong alagianan. So mao na nga dili nato ni duwa-duhaan ang pulong sa Ginoo nganuman tungod kay mao nay kahayag og mao ni kahayag sa atong kinabuhi, mao ni kahayag sa atong alagianan mga igsoon. Amen. Ang pulong sa Ginoo pud mga igsoon mao kini o ang iya mga promises sa atong kinabuhi mga igsoon. But before ana, ingon siya sa John 17 verse 17b, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Amen. Pulong sa Dios mga igsoon kamatuoran kini. Og tinuod kini mga igsoon og dili mamakak ang pulong sa Ginoo. Kung unsa may ang iyang gisaad sa iyang pulong igsoon, dili og di gyud mamakak ang Ginoo mga igsoon. Tinud-anay lang na. Daghan pang tao, daghan pang ang ubang tao, mga tao nga atong gisaligan, mamakak pa na siya usahay. Pan ang Dios nga imong gianhi karon igsoon, ang Dios nga imong gisimba karon igsoon, usa sa ka Dios nga dili gyud mamakak diha sa iyang saad nganna sa imong kinabuhi. Amen. Di siya mamakak mga igsoon. Ingon siya sa doon na siya mga promises. Ingon siya sa panalatan, nagkinahanglan ba ka og gugma? Naisaad ang Ginoo, ingon siya sa Jeremiah 31:3, I have loved you with an everlasting love. Daghang panahon mga igsoon, siguro nasakitan ka sa gugma sa imuhang uyab ba ka? Siguro nasakitan ka sa imuhang gugma sa imuhang kuan uban nimo nga hinigugma o ginyo nang nahimo kang biyaan ba ka? Apan ako kang sultihan, dunay gugma igsoon nga dili ka biyaan, dili ka bulagan. Unsa na kinsa na nga gugma, mao nang gugma ni Ginoong Hesus, mao na iyahang gihatag nganha kanimo ug kanako mga igsoon. Amen. Mao na mga igsoon. Lami gyud kay ang Ginoo mga igsoon. Dili ayaw duhay-duhay ang pulong sa Ginoo aron dili ta mahimong malayo sa gugma sa Ginoo. Amen. Kinahanglan kag pagtagad. Daghang panahon may ingon siguro nobody cares. Sa una na, dagan kayo mga kuan, wala man siguro yung nakasabot na ko. Mura namang ang kalibutan, murag ako namang gipasan ng kalibutan. Na makaingon ko, nobody cares. Bisan pa nga ako mga kaila, wala naman ko, nawa may nagtagad na ko. Apan ako kang sultihan igsoon, dunay sad ang Ginoo niya na. Ingon siya diya sa 1 Peter 5:7. Casting all your care, ihatag nimo ang tanan nimong mga kabalaka tungod kay ang Dios nagtagad sa imong kinabuhi.
Amen? Nagtagad ang Ginoo sa imong kinabuhi mga igsoon. So ay duol gyud kanunay sa pulong sa Ginoo. Nagkinahanglan ka og nagkinahanglan ka og pahulay. Gikapoy na kay ka sa imong kinabuhi. Gikapoy na kay ka tungod kay daghan kay mga problema nga mingabot sa imong kinabuhi. May plus na pag pandemic, na pag COVID mingabot karon. Unya wala na yung mga trabaho, kinahanglan na kay kag-unsay pag kinahanglan nimo. Daghan kayong mga tao nga nahimong wala na yung trabaho. Man salamat sa Ginoo, gikapoy na kayo sila sa ilang gabi. Ang uban naghikog na lang. But ako kang sultihan mga igsoon, kung gikapoy ka igsoon, dunay Dios nga mohatag nimog pahulay igsoon. Ingon siya sa Mateo 11:28, umarik kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Duol lang dayta diya niya mga igsoon. Kinahanglan lang gid dayta mo duol diya sa iyang gugma o diya kaniya. Ngano man kay papahulayon og papahulayon gyud kaniya igsoon, kay kabasabot nakasabot gyud ang Ginoo sa imuhang kinabuhi mga igsoon. Amen. Mao na nga dili nato angayan duha-duha ng pulong sa because ang pulong naa diri ang tanang mga promises niya para masultihan ka nga ang Dios nahigugma sa imuhang kinabuhi. Aron dili ta mahimong mabulag sa gugma sa Ginoo, ayaw duha-duhay ang pulong sa Ginoo. Ingon siya sa Hebrews 10:23, magmahugtanon kita sa atong paglaom ug dili kita magduha-duha tungod kay ang Dios nga nagsaad masaligan gayud sa pagtuman sa iyang gisaad kanimo or kanato. Awa mo kadungog mga igsoon, wala mo kadungog. Ha, paminaw. Ha? Paminaw. Hebrews 10:23. Magmahugtanon kita sa atong paglaom ug dili kita magduha-duha. Dili kita magduha-duha tungod kay ang Dios nagsaad masaligan gayud siya sa pagtuman sa iyang mga gisaad kanato. Masaligan siya magson sa iyang gisaad kanato. Unsa may gisaad niya, iya nang itumanon nga na sa imong kinabuhi. Tumano na niya igsoon. Siguro maingon ka asa pa man, yes, dili ko makatubag ana. Siguro maingon ka wala pa man karon, pero ako kang sultihan. Siguro doon na kay mga pag-ampo nga wala pa gitubag sa Ginoo. Pero ang saad sa Ginoo dili siya mamakok ug iyan ang tumanon. Ako kang sultihan magson, siguro dili pa karon. Wala ko kabalo o kanusa. Basin unya. Iba? Basin ugma. Muingon ka nga, kanusa man ko tubagon sa Ginoo, Brad. Muingon, ako kang tubagon, wala ko kabalo. Ngano man, dili man ako'y nagsaad sa pulong sa Ginoo. Dili man, ang Ginoo may nagsaad. Dili man ako, ang Ginoo may nagsaad nga iya nang tumanon ang iya mga saad nga na sa imong kinabuhi. Maunay tinuod. Diba? Mao ginay tinuod mga igsoon. Daghan manggong panahon, once ka nag-amputa, unya wala bitaw. Kita ray mo tubag sa atong kaugalingon, wala man lagi. Unya ang Ginoo maingon nga tubagon kaniya, unya ikaw ray nagtubag sa imong, wala man lagi. So kinsa may nagtubag, ikaw. Tinuod na lang na siya, di ba? Wala ang Ginoo nagtubag niya na, kundi ikaw ray gatubag sa imong kaugalingon. So unsa may atong angay buhaton, ato lang paabuton ang gisaad sa Ginoo kay ang Dios di gyud na mamakak siya. Di man gyud na siya mamakak. Nan kay di man siya mamakak, iya gyud nang tumanon. Amen. Kinsa may bakakon? Ha? Ang kinsa may bakakon be? Kinsay bakakon ang unsay tapad dili tapad. Ang yawa. Ha? Unsay tapad ang tapad niyo? Dili. Ang bakakon mga igsoon ang yawa. Kini, paminaw mo. Ingon siya sa Juan 8:44b. Diyan na sa ubos-ubos. Kay bakakon man siya, ug siya mao ang sinugdanan sa tanang bakak. Ang yawa mga igsoon, sinugdanan sa tanang bakak. Bakakon ang yawa mga igsoon. Mao na nga ayaw paminaw ang yawa.
Mulantaw ra ba kasi mong kilid dayon? Wala, joke. Wala. Wala, mga igsoon. Mauna, mga igsoon, dili ta maminaw ng yawa, mga igsoon. Kay daghan pa noon, sulsulan man kita sa yawa. Kasi tinuod lang nga, mga igsoon, mao mong ginayang trabaho. Wala gyud dat, di ginamutubag ang Ginoo. Maana nita, bitaw no, hantod kan wala pa man gitubag sa Ginoo. Bitaw no. Unya mao siya gaingon mo nga mamakak siya nimo. Unya ming tuo ka. Maunsa man ka. Mao na maigsoon ato ning likayan ning yawa. Likayan nato ning bakak sa yawa. Og dili nato duha-duha ng pulong sa Ginoo. Aron dili ta mahimong malayo sa gugma sa Ginoo, mga igsoon. Aron dili ta makabulag sa gugma sa Ginoo. Nga naman tuon kay ang pulong sa Ginoo dili og di gyud mamakak siya ngana sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Unsa toy pirmero? Ikaduha. Ayaw duha-duha eh. Ingna imong tapad. Ayaw pag duha-duha dia sister. Isa-isa lang. Ayaw duha-duha. Amen. Ikatulo, mga igsoon, mao kini ang pagahisgutan nato karon. Buhata ang angay buhaton. Ha? Buhata ang angay buhaton. Nga naman, or ato lang buhaton, James 4:17. James 4:17. Busa ang tao na sayod unsay maayo nga buhaton apan magbuhat niini apan wala magbuhat niini unsay ingon niya nakasala. Allah, bantay gyud mo ani ron. Pulong ni sa Ginoo ha. Maminaw mo. James 4:17. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton, unsay angay buhaton, unsay maayo nga buhaton, apan wala nagbuhat. Unsay ingon niya? Nakasala. Kana bitong sugoon ka sa imong mama, kanang sugoon bitaw ka sa imong papa, unya dili ka mutuman. Kanabitong gibadlong na ka nga sayop na imo gyapong buhaton. Kanabitong ingnon ka sa kanabitong ting cell group na unya dili ka mo adtog cell group daghan kay kag balibad. Tinud anay na mga igsoon. Bitaw tinuod bitaw na. Bisag taliti mo ingon na gaulan diri brad. Lami unta kayo mo adtog cell group bad pero talithiman. Lami unta kayo ha, paminawa. Lami unta kayo mo adtog cell group pero gaulan man. Katudaing wala gaulan. Kumusta man? Inyong nasabtan, dagan kayong moingon ta nga lami kayo ron brad pero gaulan man. Unya katudaing walay ulan. Nganong wala man ka? Diba? Kanabitong ingnon ta nga, kanabitong ting simba na, ting Domingo na, unya wala nung ka sa simbahan, kay nga nung galaag-laag ka. Wala nung ni dinhi mga igsoon, kay naaman mo. Diba? Wala man na dinhi. Amen? Pakpaki ang mong kagalion kay naakakaroon mga igsoon. Hallelujah. Kanabitong, lami ni. Kanabitong, ting devotional na pamatuna ka sa Ginoo. Devotional, matuna kag buntag sayo. Unsay imong kanabitong ting devotional na, unya ang imong giuna, ang imong cellphone, nag-FB na noon ka, nag-ML na noon ka. Ha? Unsa man na? ML. FB. Unsa nang FB? ML, unsa nang ML? Ha? Uy, may idaran diri nga kabaluman. Lagi, pila edad di mo? Sister, 65. Unsa nang ML? Wala hilom na.
Bitaw, tinudanay na siya mga igsoon. Kani-kani, tinuod bitaw na. Mas nauna noon na to ang FB. Cellphone na to, atong giuna, pagmata na to, check na to diretso kay ngano, kay basig na iga message. Ta-check din na to ang atong cellphone. Katong wala pa'y cellphone, kinsa unsa may check. Wala i-check. I-check lang og napapay muta. Pero seryoso mga igsoon. Tinood lang na mga igsoon. Atong buhaton ang angay buhaton sa atong kinabuhi. Ayaw baliwalaan ni karon mga igsoon. Ayaw unsa-unsaon ni. Nganong nasulti man ako ni karon? Nganong nakadungog man ka sa pulong sa Ginoo karon? Nganong nakadungog man ka ni aning mga warnings o mao kining mga pagdasig karon? Ngano man? Siguro dunay usa dinhi na kinahanglan anang pulong. Dili gusto ang Ginoo mga igsoon nga malayo ka sa iyang gugma. Dili siya gusto niya na mga igsoon. Gusto niya kay gusto unta siya nga mohatag na kaniya karon ang iyang oras gani naabot na unta ang imo ang gipangayo. Aba nagpalayo man ka. Magsuod-suod na noon ng Ginoo, asa man ka na unta. Unya ming palayo naman noon ka. So mauna may sun ayaw gid palayo sa gugma sa Ginoo. Mauna nga atong gibuhat karon, dili ta mahimong mabulag sa gugma sa Ginoo. Ay buhaton nato ang angay buhaton igsoon. Amen. Kung basa ka sa pulong sa Ginoo, basa ang pulong sa Ginoo. Ting devotional dia sa Ginoo. Ting simba dia sa Ginoo. Ting cell group igsoon. Amen. Tinuda na man gyud na. Ang cell group mga igsoon. Dagang panahon nga may mura kog maluya. Ang cell group makahimo nako pagkadasig. Tinod anay na magson. Makapaminaw ko sa mga testimony sa akong mga kauban sa cell group. Makahimo ko pagduol sa gugma dugang sa Ginoo. Tinuod. Mao na importante, mao na gituduan bitaw tangtan kan diri mga igsoon. Nga ato gining buhaton sa atong kinabuhi. Amen. Kay ang pagbuhat sa angay buhaton, mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay ang pagbuhat sa angay buhaton, mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Isip nga mga Kristohanon, ang pag-obey sa Ginoo, dili lang nga dili ka mobuhat og sala. Inyong nasabtan? Akong klarohon. Isip nga mga Kristohanon, ang pag-obey o pagtuman sa Ginoo dili lang nga dili ka mobuhat og sala kundi mao ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Ha? Ang iyang kabubuton. Yes, Kristohanon ta. Yes, nahimutang Kristohanon duna nay Ginoo sa atong kinabuhi. But wala ta nahimong nagpakasala. Wala ta parehas sa uban nga grabe ang sala. Pero, ini siya, but you are not also doing what the Lord commanded. Panwala ka naghimo sa gisugo sa Ginoo. Siguro wala ka naghimo itong mga sala, pero ang pangutana, how about ang iyang gi-command nato? Inyong nasabtan mga igsoon? Inyong nasabtan? Diba, siguro wala ka nagbuhat atong mga sala, ang dagko, ang unsa ng mga sala. Apan ang pangutanon, how about ang iyahang gisaad o iyahang gisugo sa atwa? Example, how about ingon ang pulong sa Ginoo nga, win souls. Diba, kanang pag-invite or kanabitang pag-share sa gugma sa Ginoo. Kanabitang paghatag sa gugma sa Ginoo nga sa ubang mga tao. Pag-evangelism, winning souls for Jesus. Inyong nasabtan, igsoon. So, ingon siya sa Matthew 28:18-20. Ano sa man, Matthew?
Matthew 28:18-20. Naa diha wala. Wala man diha. Ana na. Then Jesus came to them and said, all authority in heaven ay mo ba na? 20, diha ko has given to me. Sige, sunod. 19. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit. There, 20, and surely I am with you always to every end of the age. Amen? Unsa ingon ang Ginoo? Naa kauban ang Ginoo nato. Amen? Pakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Surely tinuod yun yung igsoon nga ang Ginoo magauban gayud ka nato bisag asa ka. Hallelujah. Mao na sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga igsoon. Di ang atong pagabuha, atong buhaton sa atong kinabuhi. Dili ta mahimong mabulag diya sa gugma sa Ginoo. Unsay atong angay buhaton? Number 1, unsa to? Likayi ang sala. Ikaduha, ayaw duay-duay ang pulong sa Dios. Ikatulo mga igsoon, unsa? Buhata ang angay buhaton. Mao na sa atong kinabuhi, mao na atong vow diya sa Ginoo. Ang vow ni Lord mga igsoon ingon siya sa Romans 8:35-39. Mao na iyang vow nga walay makapahimulag niya nato sa gugma sa Ginoo. Bisan pag unsa to katong mga pagsulay, mga kasakit man dili na makapahimulag sa Ginoo sa Ginoo sa iyang gugma nga na kanimo. Apan ang pangutana, naabay nakapabulag sa gikan sa gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa may ang imong vow of love diya ni Lord? Kumusta man ang atong kinabuhi mga igsoon? Amen? Kumusta man? Unsa may atong i-vow of love diya sa Ginoo? Unsa may atong saad diya sa gugma sa Ginoo o diya sa Ginoo mga igsoon? Amen? Salamat sa Ginoo sa inyong naminaw gid mo mga igsoon. Amen? O ako kang sultihan, ang Dios nga atong gialagaran, usa ka Dios nga dako kay gugma, nga sa imuhang kinabuhi, ug di ka biyaan sa Ginoo. Amen. Amen. Ang title day sa akong wali mga igsoon. Ang title sa akong wali, ayaw bulag sa iyang gugma. Ayaw bulag sa iyang gugma. In short, bulagi ayaw. In short, bulagi ayaw. Amen? Mao na igsoon ing na imong tabad, ayaw bulagi, ayaw pagbulag sa iyang gugma. Atong pakpakan ng Ginoo mga igsoon. Ang gihatag ni Pastora. Praise God. Last pangutana niya is, last nga statement is, ang Diyos, diha ko na-strike ba nga, ang Diyos may himo o kuing kagbaw, pakigsaad ba? Ngayon siya nga, walay makapahimulag nimo gikan kanako. Kung musaad siya nga walay makapahimulag, bot pasabot na niya tanan ang solusyon sa atong kinabuhi. Amen ba? No, kung muingon gani ang tao nga di yun ko mubulag nimo, di yun ta magbulag. Pag sure diha. Muputi pang buhok, di yun ko mubulag nimo. Wa pa gani puti ning bulag na. Busayaw gyud og tininud-an ang gasaad sa imo karon. Kay di gyud na kasaligan hangtod nga dalon ka sa altar sa kaminyoon. Moingon pangasawon ka, ayha pa na nimo mahimong tinuod ng iyang saad nimo. Pero kung paburusan lang ka, pag sure diha. Bitaw igsoon. Ang tao kung musaad, kadaghanan mapakyas. Nasiguro'y tinuod kung musaad. Pero kasagara mapakyas. Mga ginikanan mapakyas. No?
Ang pastor mapakyas. Basta ang tao mapakyas yun. Pero ang Diyos ingon siya, wala gay makapahimulag ni mo nako. Munang kita karon, ni anato karon. Ni anato karon ang stand nato ba? Usa itong bawo sa Ginoo. Sama ni nga naminyo ba? Mingon ang Ginoo, unungan tagyog ka, hangtod, dili taman sa kamatayon, unungan ta ka hangtod sa langit. Ug minging po ka sa Ginoo, Lord, muunong po ko nimo hangtod hangtod pud sa langit. Likayan ako, Lord, ang sala. Dili ko magduha-duha nimo Ginoo. Ug buhaton nako ang gusto nimong ipabuhat nako. Tabangi lang ko, Lord. Tungod kay gusto kong muhimo ni ining nga bawo. Di nimo masukod ang gugma sa Ginoo. Kay ngon ang Biblia sa book of Ephesians, the love of God is high, deep, and wide. Di gyud nimo siya. Dili gyud nimo masabtan. Di pud nimo matugkad. But ma-experience nimo ang gugma sa Ginoo. Doon ako'y kanta nga. Dugay na kay nga kanta. Pero sa diyang mag-devotional ko, ako mabati ang love ni Lord ba? To kay kanimang kong mga kanta, mo express ni siya, mo padayag ni siya sa usa ka relasyon tali sa usa ka hinigugma. So atong hinigugma sa atong kalag karon ulay lain kun dili si Ginoong Hesus nga atong manluluwas. Doon na siguro tayo mga loved ones sa ato ang physical nga existence, pero sa atong spiritual, doon na tayo labaw nga nga higugmaon nga mao si Ginoong Hesus. Ningon ang awit, there is a God who loves me. But sa diyang awit to ni nako, ako ni himong personal, I have a God who loves me, who wraps me in His arms. I have a place where I'm changed. Pero sa kuan, there is a place where I'm changed, and that's where I belong. Continue, please. Take me to that place, Lord, to that secret place. Muna imong dapit sa devotional. I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Sa diyang awito na nako, akong mabati ang gako sa Ginoo. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Lord, wrap me in your arms. Ang gugma sa Diyos, mupuno na to, walay makulang na to. So kabalo na ta, unsaon nga di ta mahimulag, amen? Usa na nga maduol ta sa gugma sa Ginoo. Ato ning awiton, just follow ani nga kuan nga awit. Thank you, Lord. There is a God who loves me, who wraps me in His arms. That is the place where I'm changed, and that's where I belong. Wrap me in your arms. Take me to the place, Lord. Take me to secret place where I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. There is a God who loves me,
wraps me in His arms. That is the place where I'm changed, and that's where I belong. Take me to that place, Lord, to that secret place where I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Take me to that place, Lord. Take me to that place, Lord, to that secret place where I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Manindog ta mga igsoon. Just feel the love of God tonight. Pati alang nga the highest nga mahatag sa Diyos nimo is His love. The highest pagpakita sa Diyos sa iyang gugma nimo maong iyang kamatayon dito sa cross. Kung gibayran niya tanan nimong sala, tungod kay nahigugma siya nimo, unsa pa ka karon nga naa ka sa iya. Ayaw duha-duhai ang Diyos. Just be close to Him. Pakigrelasyon niya sa gugmang relasyon. It's love relationship nga atong i-develop niya. Gugmang relasyon. So sa ka-Diyos nga nahigugma sa tuwa. As we sing this and worship Him, atong simbahon ang Diyos na ini nga awit igsoon. Kung himo nini mong personal sa imong kinabuhi, sadang mo awit ka sa imong balay. I have a God who loves me, who wraps me in His arms. Kung gusto na kahimong personal ni nga awit, himo ni mong gisulti ni mo sa ang kaugalingon di atubangan sa Ginoo. Buhatan ni karong gabi una. Let's worship God to this song. Hallelujah, we give you praise. There is a God who loves me. Hallelujah, Lord, butok sa mong kalangyogan. Thank you, Lord. Me in His arms. There is a place where I'm changed, And that's where I belong. take me to that place, Lord, to that secret place where I can be with you. You can make me like you. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Take me to that place, Lord. Yes, say it. Declare it. Yes, God. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, thank you, Lord. Yes, God. Hallelujah. Woo. Once more, once again, Exxon, with all your heart, take me to. Muna mong prayer
tonight, God. Ibutang imong kamot sa imong kuan. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Yes, God. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. For the last time, Igsoon, pati ang gugma sa Ginoo. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Wrap me in your arms. Lord, salamat. You can make a vow before the Lord. And not really a vow, Igsoon. Pwede kang makasulti sa Ginoo, Lord. Gusto kong maduol ni mo, Lord. Gusto kong magpuyo sa imong gugma, Ginoo. Hallelujah. Salamat sa imong bawo sa mga Lord. Isaad ka nga way makasiparar na mo gikan nimo. Thank you, Lord. Sa mga butang sa mong kinabuhi, sa mga nakababag na mo, Ginoo, sa imong gugma tonight. Salamat nga na-assured me, Lord, na siguro me, ang imong gugma, Ginoo, mo importante sa mong kinabuhi. Hallelujah. Just minister to us tonight, Lord. Lain-lain ang paginahanglan sa kong mga igsoon. Lain-lain ang gigian sa kinabuhi. Ministeryo himi, Lord. Ay mong gugma mo, tabo na mo. Mo strong diri sa mga. Aron di may mabulag diha kanimo. Salamat kayo, Diyos. Hallelujah, Lord. Basig doon na kay need karon, igsoon. Doon na kay pagkinahanglan karon. Sa imong nahimutangan, samtang nagtindog ka, just talk to God. Istoryahi lang ang Diyos. He loves you so much. Nagtagad siya nimo. Sige, istoryahi siya samtang nagbarog ka siyang presence. Sa may mong kinahanglan. Hallelujah. Unay time nga, duol ka nga. Lord, mo niya akong kinahanglan. Nakos kaguol karon, nakos problema. Nakos pagkinahanglan. Sige, istoryahin lang siya. Bisag kabalo na siya daan. But importante, ikaw makahimo pag-istorya niya. Thank you, Lord. Ang kinahanglan o comfort tonight, Lord, maana ang paghupay sa ngalan ni Jesus. Ang dunay mga kalibog karon, Lord, makabaton og kalinaw gikan nimo sa ngalan ni Jesus. Ang nakigbisog sa sala, Lord, mahimo, Ginoo. Mahimong matangtangan, Ginoo, sa maong pakigbisog sa ngalan ni Jesus. Nagatubang karog kasakitan, maana, Ginoo. Maana, Ginoo, ang comfort, Lord. Maana, Ginoo, ang paghupay gikan, Ginoo, sa imo. Ang touch tonight in the name of Jesus. Healing, release in Jesus' name. Healing, Lord, emotional healing mag-abot sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord. We receive your love tonight.
Inay mong inang Diyos, akong gidawat imong gugma, Ginoo. Dawata nga gigugma ka sa Ginoo. I-assure sa Ginoo, gigugma ka niya. I-assure sa Ginoo, bisag unsa pa ka kalayo, gatawag ang Diyos nimo para maduol ka sa iyang gugma. Ayaw gyud ni siya kalimte, way laing nahigugma nimo nga naatanan sa iyaha, mao lamang ang persona ni Ginoong Hesukristo. Thank you, Lord. Salamat, O Diyos. Thank you for your love. Na walay makapahimulag ka namo, Ginoo. Ug walay rason, Ginoo, nga mubulag mi nimo, Lord. Wa gyud rason, Lord. Wa gyud rason, Ginoo. Alaot yun ang tao nga mubulag sa imuha. Alaot, Lord. To kay wala kay solusyon ang kalibutan. Walay solusyon ang gobyerno. Ang solusyon na animo tanan. Daghang salamat sa imong pagpaila-ila kanamo, Ginoo. Kung kinsa ka. Importante nga mailhan kanamo, Ginoo. Ang di ba kailan nimo, di gyud kabutang pagsalig diha kanimo. Thank you for loving us so much, Lord. Ug amo kang palakpakan sa imong pagigugma namo tonight. Hallelujah. Thank you for loving us.